ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kinintapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Joel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakurda. Dalit taninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Wow! Ala, murag yun o karaang panahon. Wow! Tog na ko ay. Oh, unsa to? Hoy, wa pa ako makatuga. Nagsiga pang akong mata. Kasi napukas sa akong moskitero. Kinsa na? Oh, may mga tunog. Ingunog ni Ara sa sud sa akong lawak. Kinsa na? Kung dautan kang tao, pahibahong ti kandaan, ha? Na ako'y gikuptan nga kutsilyo ba ya? Dunggabon tagid ka! May hunong nasub sa akong tungod ang tunog. Ay, minatay. Kaihiyo na hinoon ko sa kakulpa. Ahak na dyan ni. Hoy! Kinsa na? Kung tao ka pa kita, kung demonyo ka, pahawa! Ala, hinahinay nga, may pukas ang ako moskitero. Kinsa na? Kinsa na mo sa inggit ko ron? Kinsa na? Ay, naiinis iyo. Ikaw manggudi na, Noy, oy. Nga namisod magkadiretso din sa akong kwarto, Noy. Huwag malagi ka manuktok. Bad baya na. Nanuktok ko ka ganina. Apan wa ka mutubag. Aw, kuan, dito tingali ko sa banyo, Noy. May tuyo ka? Oo. Unsa man na, Noy? May patabangan untay ko nimo. Ha? Unsa man, Noy? Uban nako. Dali. Ha? Sige. Unsa may imong patabangan nako, Noy? Si Joan. Dili ko makabiyog kaniya. Unsa? Unsa man din nahitabo ni Joan, Noy, Eliseo? Ha? Noy, asa di ay ta? Ingon ka kay ato ta ni Joan. Niya naman ta sa ubos, Noy. Tuara man sa taas ang kwarto ni Joan. Nagod sa man ta din ni Noy. Sunod na ko.
Ha? Asa man lagi ta paingon? Mao maning agianana. Kadtong makausa ka higayon nga nakita nako si Ella nga naglakaw. O gisundan ko siya. Dali. Niya diri si Joan. Ha? Diha? Kapaspas bang mulakaw ini tiguanga, oy? Paspas bang mulakaw nako? Nay! Nay Eliseo, nay! Water ako na yoy! Da, uy. Huwag yun gyapon ko magatuog do. Ay, bahala na. Manukto ko sa kwarto ni Mercy. Adto ko dito niya, mutupad og higda, uy. Ginibayan na. Mag-una-una na magpauli ugma. Adto na ko sa... Oh, Mercy? Si Mercy man ang naas ubos. Paingon siya muliko ng gamay nga iskina. Asa man na siya? Kung saan na siya diha? Nayabag matigali ni Bayana. Dali na. Magunsa man ta diyaan ng kwartuhan, oy. Niya diri si Joan. Ha? Diha? Nagunsa man siya diha, noy? Dali na. Tabangi ko. Sige, noy. Muanhan ako. Kangit-ngit din, he. Oh, Noy Eliseo? Unsa ko rin dapitan, noy? Abi ko paglawak ni. May hagdanan man lagi di ni paingon sa ubos. Taas nga hagdanan paingon sa ubos. Og may mga suol. Mga suol lang sa masig kakilid nga naghatag og kahayag. Noy, sigurado ka nga niya din ni si Joan? Ha, Noy? Dali. Sunod na. Ginoo ko, uy. Nagunsa man in taon din ni si Joan. Kapuriyas siya, ginayang bayhana, uy. Kanong naabot man siya din, he? So may nasod sa iyang una, sad. Ang kakuryoso na lang yun inibabayhana ba? Abi na ko, naglain pa ang iyang lawas. Mawa siya gawas-gawas, gikan sa iyang kwarto. Unya di ay... Noy! Noy Eliseo! Noy! Noy, hain ka! Kalit lang nga nawa sa akong pananaw si Noy Eliseo. Noy! Noy, ayaw anak, Noy, oy! Noy Eliseo ba? Noy, basig nagtuo kang nahadlok ko. Nahadlok ba yung ko tinuod, Noy? Noy! Noy, ay naman ka, Noy, oy! Pakita, Noy ba? Kadlok na ba inindapita? Kahuror ba ini din, oy? Noy! Noy Eliseo! Noy! Bahala na. Mupadayon lang ko og kanaog. Joanna! Joanna! Jo na ka diha! Tubag, oy! Jo, mo paulin na ba yakugma? Kamo na lang din, he. Bahala na mo, oy! Gikapoy na ko, ha? Ni anak ko sa ubos hagdanan. Kangit-ngit na sa palibot din ni sa ubos nga bahin, oy. Wala ko'y makita, bisag gamay. Noy!
Na Eliseo. Wa na lagi suga, Noy. Hay naman mo, Noy. Ihap ko og 1 to 5 na ya. Basta dili pa ka mo tingog, mubalik na kog saka. Bahalan mo din eh. 1 2 5. Nagkalat kami pira na ko. Ay, giguyod ko. Buhay ko. Buhay ko. Tabang! Tabang! Ania si Nanay. Dinig ito pa yung bayana ba? Nakakita pa ko niya nga miliko paingon din eh. Wala uy. Sa ba ni? Kaya nga balik kwarto din eh. Sa maka paingon si Mercy. Pila kabuok ang kwarto din eh. Ay kung na nga. Tagsa-tagsaon ko nig-abli din eh. Aron makita na ko siya. Mercy! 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 Wa ka din eh. Ngit-ngit kini kwarto ha. Sa sulod-sub ka kwarto. Hala, uy. Mabuntagan ka kong pangita ini bayana. Hindi na ko magkatuog kay nangita ko niya. Kara sa ning bayana eh. Karon, hindi na ko sa kaduhang kwarto. Ready, set, go! Ngit-ngit gyapon. Ew! Gatbang di mga kwarto din eh. Ipon ko gani bi. Pila ka buok ng kwarto din eh. Sadik pa ko mapadayon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uy! Hala no! Abo to wala ka kwarto din eh. Sabi baya uy. Baya nga pulos kwarto. Grabe ha. Pila ba di katao ang nagpuyo ini din eh sa unang panahon? Ay! Ay! Hala! Ay, pag-ingon anak frame, ha? Ay, sige lihok-lihok niya. Pukason di ka ron. Di ba ka ipapukas na? Isunod na ko ang pikas ka kwarto. Ay, sta. Uy, Mercy! Gawas lang ko, no? Ha? Kung asa ka man, gawas na lang, kay gikapoy na ko, ha? Hain na ka, uy! Last nga kwarto. Ang ikawalo. Siya, no? Di, nagyo kumutuo nga wa si Mercy ini kwarto, ha? Last na lang yun ka, ha? Kung wa pa kayo ni kwarto, ha, Mercy, ambot na lang yun. Ako na lablihan. Uy, may kupot sa kong abaga. Kinsa na? Ayaw ko ungo, maluwi ka. Madlo ko ungo. Di lagi ko manguryoso sa mga kwarto ng mansyon. Di na ko matiwasok pangabli. Bahala na itong Mersiha to. Say? Ay, ginoo ko. Nagkailas akong pangan. Diyos ko. Gisuon pa niya ang tiwag ni Ila. Di ko malingi. Mahal ko malingi. Umupiyong ko. Inigmata na ko. Kailangan wa na ka, ha? Huy, wa na ka, ha? Cyrus! Sabay mong gibuhat din eh. Ay! Parehas kinila ang tingog. Hindi ko palabot ini. Taban! Say! Cyrus, ako kinisela! Ila, ikaw na yung tinuod? Ako lagi. Paingon na ako sa kusina. Apan sa dihang milingi ko paingon din eh. Ikaw nga ako nakita. Hinundan nga gisundan na ka. Sabay mong gibuhat din eh. Yan na naabot mo ka indapita, ha?
Ikaw yun. Wag yun ko abata. Wag yun ko abata. Say, sabay, nahitabo ni mo. Daoy. Ikaw ay mahadlok. Di ba ka mabayot? Daoy. Kining dapita gini. Nagkapagawas tinuod akong pagkatao ay. Pero tibigay na akong tago-tago ini. Pero wala nagyan milutaw magyudoy. Pero syudi abas syudi. Ay. Wa bayag yun basahid akong ginikanan ini nga usahay ko kadarna. Ikaw pa, dili ba giingnan ta namang kasay? Bisan unsa ka pa, dawat nako ang imong pagkatao. No judgment. Ay, thank you, Day. I love you na gyud. I love you. So dali na, ubani ko sa kusina. Buhinom kong tubig. Ang sabay mo gibuhat din eh. Gisundan sab na ko si Mercy. Nakita na ko siya nga may paingon din eh. Pero, naabli na ko naabli na ko ang tanang lawak. Gawas ini katapusang lawak nga. Atong giatubang karon. Ako lagi pangablihan tanan, uy. Kinin lang yun. Lahas lang yun eh. Abli naman ang tanang lawak. Kining lahas, ablihan sa nato. Kaya basig natakdan to ni Mus Mercy ba? Kanang nag-sleepwalk sad. Sleepwalk. Okay, sige. Wait ha. Hala. Lak lagi ni. Sa tanang lawak, kining katapusang lawak lang ang gilak. Sigurado ka nga si Mercy ang imo nakita? Oh. Ay, joke. Dili oy. Di ko sure oy. Tana dayon mamiya na ta dinhi ila. Hain ko. Kangit-ngit. May duha lang kaso nga naa sa pungbong. Hainong ko. Nganong ingon og sa nabali ang akong pananaw. Og dili na nako malihok ang akong tiil. Dili! Gigapos ang akong tiil! Og gituwan ko sa pagapos! Tabang! Mga kasama dapiton kamo namo sa pagpaminaw sa uban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spener Joel Vince, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.